Ayo, ayo. Balik yung tawanan di mo tingog. Ang gulo ng taong to. Kanina lang nag-ingay dyan. Ang bigigitag Manila. Ayo. Ayo. Balik yung tawanan di mo tingog. Ang bigigitag Manila. Ang gulo ng taong to. Kanina lang nag-ingay dyan. Ano kaya nasadya ng taong to? Hambog yung kayong tawanan. Di ka na gayong Manila. Pagod pa man ako galing ng biyahe. Go, go, go! Tama yan! Banto ka tayo to. Muran magsikinsa. Kanina ka pa nag-ingay dyan. Ano bang ayusin mo? Wala namang nasira dito. Balik ko nang. Nianir gay ko kagimingaw pa ko nimo. Nangayor ako katahura ang taba. At bakit mong sabing katahuran? Ano ba nakita mo sa akin? Mukhang sabungero? Wala namang manok dito ah. Bakit may tahuran? Bakit ka bumabali? Wala pa akong pinatrabaho sa'yo ah. Dahil walang nasira dito. Ang buot po sa butan ng balian kag dili ka mo hatag. Go, go, go! Nood na Kay barkada kita sa una. Iyagikan ko kag Manila. Base bontag na kay gamay dala dira ba? Naunsa man ni si kuya? Nagtagalog naman, di naman kung siya kasabot og Bisaya. Akong paminaw, tuluro siya kadlaw sa Manila. Akong nabalaan, wala tuman to siya gimalalon. Unya, lain man iyahang nasakya. Punta manuan siya Manila. Unya pag-abot, nagtagalog na. Tulog pa gani ka adlaw. Nindot ko ng Manila. Oh, tinuod gud na uwan. Kuya, ano bang nangyari sa'yo? Kanina pa kita pinakinggan ah. Ano? Tagalog ka na din? Ano sa tingin mo, bobo? Umalis ka! Ang ibig sabihin ng kaibigan mo, kuya, pumunta siya dito dahil namimiss ka na niya. Ah, ganun pala. Bakit hindi sinabi ka agad? Iwan ko sa'yo, ang bobo mo! Dandahan ka naman. Bahala kayo dyan, mag-usap kayo, basta papasukin mo na siya. Ano nangyari sa kapatid ko? Naguguluhan ako ah. Ikaw ang taong kamang, sino ka man pumasok ka rito. Grabe ya mga tawhana. Gisuka ko. Ito, tinigig suka ko. Kamang ko. At mag-usap tayo ng masinsinan. Giasinan pagugaw. Gibisinan. Pero ingon mo siya masulod ko mo. Sulod ko ano kay. Ito yung mga istorya nga na. Giasinan ko ko. Gibisinan. Matay ni tawanan eh. Sulod na ko. Kanina ka pa, anong sadya mo? Balik ka pre. Walay bailay direct na eh. Mga nang dili ta sadya. Hoy, ang buot po sa buot niya. Sa kunit mong gustong away. Kailangan yun dyan. Ano pa nangyari sa batang to? Mauni pa sa buot, ana. Ina rin nga kung naakay. Alisdan, ana. Bakit biglang pumasok? Ha? Mauday ni. Galong bang naisip mo siya? Gusto dahil nag-away. Ano bang sinabi ng batang yon? Walay batang dire. Wala mo tayo sa lagon. Gano'ng mangita mo kag-away nga amigo mo ta kay kauna? Bahala ka. Hindi kita naiintindihan. Bahala ka na sa buhay mo. Naunsa man ni si kuya? Nagtagalog naman. Kay nindot ko ng Manila. Uy kuya, tulura ka doon sa Manila. Tagalog na ka. Naunsa man na imong ulo, nasulag ti palo. Go, go, go! Bakit mo ako sinapal dito? Ano bang kinakain mo? Paghilom, tulura ka kaadlaw dito. Nawala ka sa Manila. Maulaw sa ka siguro, no? Pag-abot dito, Tagalog ka dayon. Marka na ka-school, nagtulog ka adlaw dito. Yulog-ulugan na ka, anak Gerald. Maudi ay. Ibaali iya kung bilis-bilisan mo may ang ngayo. Minta ko regalo nila. Dili, insecure to. Ikaw ba, Joshua? Magpaaway jib ka. Dili, tinod mo muna kay ana man siya ninja. Kasagad lamang ka. Basta. Go, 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 go. Bahala mo dila. Bahala mo dila. Bahala mo dila.
Ikaw po, Gerald, mutuo po ka itong bata ah. Abi mo na kung tinuod to. Ikaning grito, buta. Mauwa po di ay. Sige, pagsabot mo dihag tarong, mag-istoryahanay na mo. Ikaw ba? Ay na pagsigig to Tagalog, magbisaya na ka, kay Bisaya ka. Pagani ka kaadlaw sa Manila, magtagalog na ka. O sige lagi, tinarong na ning ako ah. Tarong na ning ako ah. Tarong na ning ako ah. Tarong na ning ako ah. Bale. Pantay man. Pre pasaylo ito kayo. Naulang mo pre kayo. Wat ko mo ko gimalalo. Kita magkupre dagang tao pre unya. Nilinya naman po ko pre. Mo ba? Bisa ka na ako pre kay eroplano man. Bisa ka na ako pre kay eroplano man di ay. Bugo bilay kay ka. Valedictor yan ta sa grade to. Mao bitaw gud kay ka na nang ano mayabak mo ba? Bisa ako gani pre nga gatuong gani ko nga kanang eroplano nga muhunog himalalon kay masakit nota. Nga naman pugutan mo sa kay eroplano pre na may sire. Ay mo na eroplano pre kay bita makaurantin. Ay magupad ba sa stasa na pre. Magupad ko pre sa kay bus eroplano pre. Dami ka spelling pre. Tus ko pre. Nagtuo man ko mo manaog pag imalalo dito man dag Manila pero nga salamat ko pre kay kaban ko mo Tagalog. Mao ba? Pero tulor makakaadlaw dito. Kuno. Kabalo ba po ka pre nga valedictorian ta sa grade 2 pre. Sir, nalimot mo diyan. Bisa ko dai kung Manila. Oo pre. Kaadlaw dito makabalo ko dai kung Tagalog. Oh. Ako tulo ka adlaw pre. Kabalo na ko mo Tagalog pre. Abi nimo pre pag-abot daw na ako dito ko daw sa kalendarya. Nya unsa man cara? Ay, kami kang pagkaon dito pre. Nya na ba dai kay kwarta? Nanguling baya ko. Pila ba dai ka sa ako mo uling pre? Abi nimo pre. Ug ikarag eroplano pre di kay mahurot og karga pre. Pre daw sa ako pre di kay mahurot pre. Ihurot ni mo na sa tagal ulay. Wala ko doon pre. Daga makarag ko sa mga mauling. Pero gani bisag manguling ka mo ato tag Manila dagang pa pre. Abi nimo pre katong pagkaon akong karinderya pre. Order lang kong paa pre. Ay dako ay lang paa dito pre ay. Unsa man paahap pre? Sa paasa? Manok pre. Manok. Oh, manok pre. Pila kong paaan ko an. Pagdaan pre namin ang gugo pre kay utom gugo gika kong biyahe pre sa kay eroplano pre. Dayon unsa man dito ko ato. Pag abot na sa kong tubangan pre. Tiil man dahil di man dahil paa pre. Manas na di pre. Nita ka tinuod pre. Dito lang ko di ka mo. Sus ko pre, wag yung kong kapalit og pasalubong pre. Ano man? Kining wag tayo kapalit pre, igo rin plating eroplano pre. Nanguling na ba ko pre dito sa bukid pre. Ang uling ra dai kapas din ang Oo, loyan. pre. Sa? Na, imo kong payo ano, pasalubong pre. Maop dai kay ignorante po dai ka dito sa. Lagi pre, nanguling na ba ko tayo pre dito sa bukid pre. Pastilan nanguling pa dai ka aron makabalik ka dito. Wa ko kapahit og pasalubong pre kay wa ba po ko kabalo ko sa nang pasalubong pre. Ano pre? Kining ignorante ba ta pre? Sa kay ignorante mo tinuod ka kay kriptor man ka sa una. Lagi pre king mamayabas ra gyud ta pre. Di yun na maayo pre. Lagi pre. Oh, Pero undang pre mo sa na. kanta pre sa. Ako pre, bright di ako kunin mo. Pre, maora ba gyud tayong grade pre. Valedictorian sa grade ko pre. Balik Victorian dito ka? Sa una? Usa po pre, usa may magdala-dala pre. Oh no. Wala magbunal na pre. Galagot ko kunin mo ganyan pre. Naglagot ka ganyan na ako pre. Dapat Tagalog magkang Bisaya magay ka di ay. Lagi pre na ulo mo ko to pre kay nasa lagi ba kog Manila pre manago na kog malalod. Bantog ra sa kay. Okay. Dapat mo ka maulaw pre kay anong naabot ka dito. Galaya ko. man to. Ito man kong series ning nga naglinya dito niya aeroplano man dahil kong sakyan. Sige pre, putlo nato ni istorya ha. Nangapit ta diri sulod. Sige po pre kung pauli ko ron. Dugay-dugay. Sige pre. Tawag na to akong sawa. Sige. Nanay kay asawa pre. Pre. Sige. Lah.